Hugot nang ipatuman ang Republic Act 11229 kung Child Safety in Motor Vehicles Act kung asa kinahanglan ng paggamit og car seat alang sa mga bata. Atong sayron ang detalye sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Real ginapagandaman na karon sa LTO 11 ang pagkahimuon nga information drive kalabot sa implementasyon sa RA 11229 kung Child Safety in Motor Vehicles Act. Ubos sa RA 11229 o ang Child Safety in Motor Vehicles Act, bawal mulingkod sa front seat sa masakinan ang mga bata nga nag-edad og 12 pa ubos. Ang maong balaod sugda na sa pagpatuman sugod karong adlaw sa Land Transportation Office kun LTO. Apan sigon sa ehensya nga ang ilang mga personahe ug ang mga deputized law enforcement agencies dili pa ginayon mo isyog traffic citation tickets sa mga violator. Sanglit magpahigayon pa una sila og massive information drive sulod sa pipila ka semana. Tagaan na tog 3 to 5 months o di ba 2 to 3 months ang campaign to depend mag-agad mi sa central office. Ipahibalo sa mga enforcer ngadto sa mga ginikanan ang importansya sa maong balaod. Kini ilabi na sa kadaghang maangol nga mga bata sa mga vehicular accident. Gikinahanglan nga siguraduhong secured ang bata pinaagi sa restraint system sama sa car seat. Gawas lamang kung ang gitas-on niini at least 4.92 feet nga mamahimo na nga matauran og regular seat belt. Ubos sa maong balaod, ang mamadakpang mulapas magmulta sugod 1,000 ka pesos. Second offense is 2,000. Ang third offense, medyo bugat-bugat siya kay 5,000 with 1 year suspension, DL suspension. Gidemo sa mga personahe sa LTO ang saktong pagbutang sa car seat. Ingon man sa klase nga mamahimong gamiton nga mao ang dunay ICC sticker ug dili expired. So ang impact man good basta ning ani distributed siya whole body. Tapos mostly nasa hips ang impact kay mo man ang mga sturdy structure sa lawas. Sigon sa usa ka kumpanya nga gabaligya gamit sa bata, dagsa na karon ang mga nangutana bahin sa car seat. Mubalor sa 4,000 kutob sa 46,000 pesos ang car seat. Apan, dunay promo ang usa ka tindahan aron maka-afford ang uban. Example, ang 5,000 nga kuhaon ni customer nga car seat. Ang 5,000 mag-down payment lang siya og 2,000, mag-monthly lang gid siya og less than 500 sa up to 9 months. Real aduna gihapon ginakalibugan sa implementasyon sa mong balaod no sanglit nga kikinahanglan resolbahon sanglit wala na lakip sa mong balaod ang mga pampublikong sakyanan asa pwede sab mosakay ang mga bata nga nag-edad og 12 anyos pa ubos. Real. Okay, daghang salamat Sheila Vergara Rubio.